Okay, mga mudto na usab kanatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sa narapod ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw adlaw karon nga Miyerkules ba? Yeah, Miyerkules, no? Pizza 19 na kini sa bulan sa bulan sa Disyembre. Oh, so pizza 19 na gyud mga higala, no? Hapit na gyud ang Pasko. Oh, okay, no? Dili day. Martes pa taron mga higala, no? Pizza 19 diining bulan sa Disyembre. Martes, pizza 19. 19 ya. Sa libog manaon ta mahigala. No? So, adlaw karon nga Martes, pizza 19, diining bulan sa Disyembre. Nabi no ato dahil unang timbayaon ug mayong mudto mahigala, no? Atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang atong mga kaigsuunan Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga kanunay usab nga nagsunod niining atong programa. Unya ato pod nga timbayaon of course og mayong mudto ang akong agaw dinha sa Barangay Kalumbuyan o sa parokya ni San Isidro Labrador, no? San Isidro Labrador, no? Mayo kin siya ng fiesta din na si Gawex, no? Si Agaw kining gitawag na to ang akong agaw din na mahigala si Brad Christian Dorango. Si Agaw Christian Dorango. Okay, no? Nahala, no? Padayon tamang higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. No, ato pa di ay gatimbayaon usab ug mayong mudto nga mga lay ministers nga padayon mahigala sa ilahang pagpangalagad sa Katolikong simbahan. Ang ato usab nga mga MBG, no, ang ato mga sakristan, no, mga bising-busy gitaron mahigala, no. Ako medyo kuan kita gamay, no, kini gitawag na to sa English og hectic ang atong schedule. Kalakip na ni ana ang panahon nga mopahuway gyud ginagmay, no, kay kapoy pun kay mahigala ning pagmatag sayo, no, kini pagmatag sayo di pud lalim, no, di pud madali ni pagmatag sayo nga kinahanglan nga tagaan gyud atong panahon usab ang pahuway nana, no. Pero alin na kita mahigala sa Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mao si San Nemesio. Abino kini si San Nemesio mahigala. Usa kini siya sa nahimong martir panahon ni Emperador Trajanus Decius, no, sa Decian persecution. Kabalo mo mahigala, no, mura po ni siya si Jesucristo, no. Gipatay po ni siya, gimartir ni siya, no, taliwala sa duha ka kriminal. No, unya kabalo mo giunsa siya pag martir mahigala dauban nga buhi taon luoy kay may no? So una, no, ang mga Kristiyano sa una wag sa yuno naman ng taon dao pagpatay ni mga tao kaya nagtuo sila nga eksakto ang ilang mo muna kuan din na mo muna din na gitawag na to kana ba pait, no, kana bitong gipatay kanya nagtuo pag gining kana nga nagpatay nga nagtuman siya sa kabuton sa Dios. Ato pa wala gid siya gamay konsensya ba sa iyang pagpatay nimo. Ngunyan. No, ari kita mahigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ining kamudtuhon. No, sa CBCP News nato Cardinal Chito Tagle nagkanayon ngadto sa mga nanimba, no, ni atong itong naganawing adlaw sa misa dito sa Colegio Filipino dito sa may Vatican, no, nga matod pa niya ayaw gyud mo og kaulaw sa pagsaksi sa kang Kristo ang Hesus gani ikalipay pag yun ninyo ang pagsaksi may tungod kang Hesus isip kahayag sa kalibutan. Balita manghigala gikan sa Vatican human nga gisaulog ni Pope Francis ang iyang ika-87 nga birthday niadtong December 17, giawhag usab niya ang katawhan nga sa ulugon ginusab ang adlaw sa pagkatawo sa Ginoo. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ini kamudtuhon ug ari na kita manghigala sa atong mga katekisis. To
Ari na kita sa atong mga katekisis may gala. So di mga unang pangutana. Pero kay murag kamnong ko kay may gala, kini bang kabahin sa mga born again ba? Kinamon po sila ligilay mabasa din ha, sa Biblia no sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4. Baton pa dire tungod ini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyahang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw nga makanunayong gahom sa amahan kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. No, sa ito pa bag-ong kinabuhi. We should be born again. No, ingon niya na una nga dunay uban nga mga grupo sa mga sikta nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga born again. No, na tao na pag-usap. Well, anyway, ang but nilang ipasabot, ang born again, magpamimbro ka sa grupo nga mga born again. Ano? Anyway, ang gipasabot sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4, no matud pa nga mabag-uho nato ang atong kinabuhi. Sa ato pa, kung ang atong kinabuhi dautan, no, atong bag-uhon, atong himuong mayo, no aron nga mamahimo kitang angayan at tubangan sa Dios. So di na kinahanglan nga moingon ka nga mag-born again ka, magbalhin kag laing relihiyon, which is dili na siya moibot ipasabot sa atong Ginoong Jesucristo. Ang buti pasabot niya nga mag-born again ka, nga magbag-o ka sa imong kinabuhi. So muna siya gitawag na itong born again. Ano ba itong dautan ang imong kinabuhi? Magbago ka. O na born again. Dili kay mobalhin ka sa laing relihiyon o magpamimbro ka sa grupo sa mga born again. Anyway, no, that is muna ato ang interpretation. Ang uban nga mga relihiyon, muna ilang pananaw po nga ang pagka-born again, magpabunyag kag born again, murag sipyat sa nagamay. Para nako lang. No? Kaya ang tinuod nga born again, mao nga magbago kita sa atong kinabuhi. Bagong kinabuhi ba? Binapadayon kita sa lain nga mga pangutana. Pader, what are the corporal works of mercy? Okay ni, no? Importante kay nila binarong Pasko, no? Unsa man gyud ang mga mayong buhat sa kaluoy. Abino, to feed the hungry, to shelter the homeless, to clothe the naked, to visit the sick and kining imprisoned, to bury the dead, and give alms to the poor. No, importante kay ini higala, no? Kini di ay kini bang pagka-Kristiyanos ba? Duna gitang kinahanglan day buhaton. Ug kining ato mga buhatonon mao day kini ang gitawag nato corporal works of mercy. Corporal meaning lawas nun ba kanang bitaw kanang something to do with kanang mga panginahanglan nun sa atong lawas sa pananglitan sa pagkaon, pakuway, pinuyanan, ingon niya no. So banda nga ang ato din pagka-Kristiyanos mutubag yun. It is our mission, no matud pa. Mission gyud ay nato nga mukuan kita kanang gitawag nato musunod muhimo og mga mayong butang ato sa atong isigay. Sa pananglit atong pagkanon ang mga gigutom. Ingon niya no. Og ato ang tagaan o pinuyanan ang mga walay pinuyanan. Ato nga tagaan og sinina ang mga walay mga bisti, no? Atong bisitahon ang mga masakiton ug ang mga napriso. Ato nga ilubong ang mga patay ug manusab muhatag kita ngadto sa mga makililimos. So kini kong pagpanghatag mo higala, kuan kini gitawag natong kini gitawag natong basic gini kaayo sa pagsunod sa kabuton sa Dios. Kaya naman kini kong pagpanghatag mura bag mo kini ang paagi nga di kalimtan nimo imong kaugalingong kaayuhan. Kung nagiingon ni Kristo nga ang gustong musunod kanako kinahanglan kalimtan niyang iyang kaugalingon. Nya kana manghatag ka ang imong kaayuhan, no, imong gikalikway mo ang imong gitanaw ang kaayuhan na sa uban. So naadapit din ha ang gitawag bito nato sa in English o challenge, no, nga unsaon nato nga ihiklin lang usa nato ang atong kaugalingon nga kaayuhan ug mao atong tan-awon ang kaayuhan sa uban. Mo na ikuan din na challenge mo hagit ba mo na siya hagit, no, nya kining to shelter the homeless, no, ang paghatag og bisti alang sa mga mga walay bisti, to visit the sick and the imprisoned, to bury the dead and give alms to the poor. Kining tanan mga higala kalakip gyud kini sa pagikalimot sa kaugalingon kay ba ang mga mumuni mga mayong buhat nga atong ipaambit usab sa atong isigkaingon. Ana, no? Unya, another is what are the spiritual works of mercy? Katong gina corporal man to, no?
sa atong lawas ba, what are the corporal works of mercy naman po na, no? Ang mga maayong buhat alang sa kalag, to counsel the doubtful, to instruct the innocent, the ignorant, to admonish the sinners, comfort the sorrowful, forgive all injuries, and bear witness patiently, bear wrongdoings patiently, and pray for the living and the dead. Muna si spiritual works of mercy. Kaya doon ako sa na ginaingon, doon naman po ay itawag na to sa in English o corporal. Corp, may ganamin ng lawas, no? O doon na po tayo spiritual. To counsel the doubtful, to instruct the innocent or ignorant, to admonish the sinners. Apil po tayo inaahan ang hingala, no? Ang pagbadlong, atong badlungo ng mga makasasala, something like that, no? O niya, to comfort the sorrowful, no? Kinibang mga nagmagulanon nga ato po din taong alam-alaman ba? Pagpasaylo sa mga nakasala di mo. O gingaman sa ato bitaw nga kanang gitawag tugsabton ang mga nagpakasala ka nato. Bear wrongdoings patiently and pray for the living and the dead. So ito pa, kining pag-ampo po mahigala sa mga buhig sa mga matay. Usa po ni ka-importante kayo nga buhat sa kaluoy. The works of mercy. Bino ari kita mahigala sa lain nato nga mga pangutana. Pero tinuod ba nga adunay barang? Ay, sus, barang naman tao na. Bino natural na lang yun ang barang. No? Kaya kining barang god, mao man kini ang gitawag na tugbunga sa mga pagdumot. Nya kay kining mudumot man lagi na dining uban. Muna siya katumbas nga sa dili ka mo pasaylo, no? Kay doon naman yun ay gitawag ito nato mga gitawag nato ba og intentional nga paghimo niya na kay kining gitawag nato barang matud pa sa in English, no? Kining witchery, no? Witch sorcery or sorcery bunga kini sa mga pagdumot niya na, no? Sa ato pa kung kay doon na may pagdumot doon na mga buta nga gihimuon sa mga nagdumot usana niya na kining pagpangayo ug dautan alang sa atong isigkaingon gikan sa mga panulay, no? Manay gitawag na itong barang kinabang mogamit ka sa gahom sa kangitngit aron pag-inflict og sakit ngadto sa imong gidumtan, which is wrong na siya man, no? Nya gigamit pag mo ang gahom sa kangitngit sa ato pa nahimo ka nga hinanib or sakop sa kangitngit gani ni nangayo ka sa iyahang panabang so usa ka na kadako kayong kasalanan. Bino din nila nga nakita kutob ha, advance Merry Christmas ka naton tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskans Pangluwas ni ining kamuto. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.